Samtang unang adlaw sa pagduso sa Certificate of Candidacy sa dakbayan sa Talisay, gidagsa simultaneous kick-off sa Comelec checkpoint gipahigay usab sa Talisay City Comelec ug sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Untop alas 12 ganiha sa tungang gabi, nagtagbo ang kadagkuan sa Talisay City Comelec ug Talisay City Police dinhi sa Dan and Bacalso sa Barangay Tabunok, iskina padung sa Barangay Lagtang sa dakbayan sa Talisay. Isip pagsugod na sa election period ug sa election gun ban. Milanat og duha ka oras ang ilang gipahigayon nga checkpoint. Wa may nasakpang naghupot og armas ug uban pang kontrabando, apan moabot sa 16 ka mga motorista ang na-issue og citation ticket tungod sa traffic violation ug unom gyud ka mga motor ang na-impound. Ito ang mga 6 motorcycle kani talagang wala talagang papel yung motor and no registration, at the same time yung driver is no driver's license. The importance of conducting the Comelec checkpoint is to for the kaning pagpa-enforce sa ato ang gun ban, which is effective at the start of the election period. Samtang sa unang adlaw pa lang sa filing sa COC, gidagsa na ang venue sa Talisay City Comelec dinhi sa People's Hall sa Talisay City Hall. Gani sa unang duha ka oras pa lang kapina sa usa ka gatos ka mga gustong mo kandidato ang nakaduso. Hinon bisan na ang presensya sa mga supporters, wala ray natala nga kagubot. Hugugot nga gipatuman nga mga mukandidato lang yun ang makasuod sa People's Hall. If at 5 p.m. daghan gihapon sila within 30 meters, same gihapon maglista taan na kanang consecutively linya queuing, so their names will be called consecutively. Pero if they did not maapas, there's still tomorrow. Mga presensya sa kapulisan ang makita gyud sa palibot sa venue. Samtang gahapon gihimo sa Talisay City Police ang simulation exercise alang sa dinaliang pag-aksyon kuno galing adunay kagubot ug di kalikayang panghitabo diya sa filing sa COC. Ang CIMEX matod sa hepe sa kapulisan ang gihimo usab aron kapunggan pa ang bisan unsa nga mga panghitabo. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.